Man sa mga bata, ako'y nag-invite sa mga bata nga ato ta dito. Kinsa kargo kung magkinaunsa o sa inyo. Hi mga kamigs, good morning sa inyong tanan. Mga pita ninyo o magkapita di atay kape. Seriri to ana, unya wala na siya maghuwat sa kuan kana ang yang para pamahaw kay magdahik man sila unta to magtrabaho unta sila danhi sa kuan si Jungjong lagi tiwason ni nila danhi kay para maploringan og maplastar na puntanan nya kay nyana man si nana may ilang bose nga magkargada sila unya apasunon gid sa paghakot ang ilahang kahoy natuwa naghakot sila nagmata sayo kay nagmata kay nagwan siyang kabaw nya nagkape igor siya nagkape na nag-ingon siya nga kamulo kog hikay din nilungag siya nga padalhin na lang ko sa pamahaw. Good morning ko. Unsa man ko? Kira. Na sa pahatdi na lang ko sa pamahaw na nagluto pa ko sa sudan kay para kuan. Ikaw may unsa man okay ra kada may? Okay ra. Very good. Asa man ta karon? Na kana ang sa pahatdi lang ko sa pamahaw na naghikay pa ko sa para sa kuan pamahaw para akong dalhon dito ihatod nako dito sa iya na mga pita ninyo mga migs unya ano sa mga comment dito sa kuan sa kanaang ilang mga vlog ni Manang sa kuan mo sa tong pagjollibee ato nang tubagon unya kay perti kayo ilang mga comment dito ba. Grabe ka comment na ato sa ning ate man grabe ilang mga comment murag kuan na ato sa ning hikayon ang atong kuan ang ato ang sudan nga giluto diha kuan pa aso kay di galimbo-limbo pa man ang hangin dani ang kape sa ta mga pita ninyo tanan o atay kape mga bata wa pa nang ang kuan wa pa nang mangon sagdan lang sa kay wa may klase nila wasa na ko pang pukawa kay wa man poy klase nila o good morning sa inyong tanan diha daw mga pita kapita ninyo tanan mga pita ninyo tanan adi ato sa kusina imbis unta to kay tiwas sila og kuan ni Jungjong kay kani wa pa man na human og file diha o pailan pa na ni Jungjong na og haloblak ana diha mahuman na siya pailan naghaloblak gamay naman lang noon iyang pailan og haloblak din ang kato din dadto sa abuhan dayon kana diha butangan na diha sa butangan pa nagtabla daw sandayong o sandayungan pa na diha dayon kani din danhi floringan din ni danhi nahuman na noon og kuan ang yuta ani kanang bangbang ang yuta na balance ni siya nya pag mahuman nilag flooring dani ang ako ding labhanan didto kay para nga kuan mga plaster na bitaw tanan na wala tay hunaon ang kuan ni ato na lang dayon kana ang anam-anamon ba na apasunon man lagi mo na ilang kuan nga ang ilang trabaho dalikyat ra kay pag ingon na ni bossing nila nga apasunon ang kuan kay magkargada gina sila na ang ako pud lagi nga mahuman nila ni tanan kay pag mahuman po ni Jungjong panday diri dito naman po dayon kang Auntie Mercy para og magingon si bossing nga mo na magdahik naaman pwede ra man sa siririra ang magdahik si Jungjong ug unsa iya nasugdan niya dito ug iya dito sa siyat pwede ra kay naapan si Riri pod makadahik na manang ang ako nga agwanon gid sa nako nga maapas ni dali mahuman pod ni danhi una kay wala gina pag magyamar na si bossing trabaho gid si Riri kay maobya na ang panginabuhi in taon sa among mga bana ang pagdahik da ng parkata na ug di magdahik na wa pod tay pang palit sa sudan diha pang palit sa bugas manang magdahik na sila nya sayo man to si Riri naggikan diri kay ang among baka maagian man lang niya dito paingon na kana ang
manigway pa to siya sa baka, daan. Tigwayan pa niya daan ng baka, bahugan niya ang manok. Ayha din to siya mag-adto dito sa area. Pero dalhan ra nako siya sa pamahaw niya dito kay para nga kuan para nga kung maghuwata pa siya no na dugay pa magsige pa siya maghuwat pa siya danhi sa kuan dugay sa ko nakamata lagi. Dugay ko nakaluto kay dugay ko nakamata. Na Muto nga ingon siya nga di na maapas. Magadto na lang siya daw pahatod na lang siya sa pamahaw. Kapita. Pagkape na may. Ay pinato abay ba na nakiklad to may. Sa lamisa. Pagigay na sa bahog kaya to, sa bahog sa baboy kaya to ibahog. Tunikunan ang mga bata nino kay para makakape. May, no? Naay ba na nakikda ni May oh? Ano sa ni ma? Ikaw na kay glutuon na gina. Unya ta na lang naluto sa ito panghapon ba. Ag kalito mo ka. Lagi mahuman to maabot to deliver ang atong deliver. Lagi kay sa bahog ko sa baag ko na nako una bahugan. Paglato sa amin ko katut terino yo ano katong teri nga green daw Ko may. oh dala ni may di mo kana very good kay si amay bay plato dayon may kay mama na to slice may ato ikuan may nag kuan sa ti may miya sa gatag sa banana cake o medyo nga banana cake na ay kuan sa na ay mani-mani o chocolate mo guro niya chocolate na loy ay ito ba ang tatang saging na yun? Napay lansones ito? Lamian ka ni May? Lame. Pag humor sa bahog ka. Kairog na itong cellphone May Nudlay na kasi mo buhok May? Wala. Wala pa? Sudlayan na karon Oo. Nang mata nasaksak? Wala pa. Si ako ng mata. Si Miggy ng mata. Silingling ng mata na? Sila dua. Nagkape sila duha? Nagkilpuna. Agoy di ay. Tagay sila dito ko. Imo ng sobra. Imo ng sobra May. Kaunta, naipares na to sa atong kape banana cake. Makaon daw ba yung punta. Home ko man. Mas maayo ni nga makuha ang itong ipon akong lagos kay para hindi na nga di na mangipon-ngipon. Makakaon ko sa nga wala ngipon o mga humok-humok lang pero gahik na nang palaban nagiguga sa ngipon. Kaya na yung mama, nahumok na iyang lagos. Aw nagahi na. Dugay naman nagibtan ang uban, gahi na. Ayaw lang sa apukawa si Saksak May. Sagdiro sana siya matulog di May. Kauna na di May, kaya naapa man dire. Mapako ko. Apa? Lami ko? Dili sila kaon. Dili sila kaon. Kauna na May Morning talk. Morning. Daman yung okay lang tulog niyo mo dito? Gigang ka wala? Kaon ka lang Dili kaon na niya. Diyan ko hindi. Grapes. Nagtaon-taon na. Ito, umanta pamahawa. Ang lamos ito ko. Ang lamos.
Nya na nato nakaunon ang grapes. Mag-init sa tas tubig kay para magkape mo. Napay gatas sa tunoy. Ha? Papa? Init sa tubig kay para kuan. Kape. Kaya ito silog ba? Mura na po. Bahugan na nato ang atong baboy. Kurawa daan din ang isa din. Tara, kurawa din. Ay, Diyos ko. Bahog sa ta sa baboy. Okay. Singgita na sila. Naging bahog na nila na. Singgita na sila. Ulat dik kay bahugan lagi ka di kag pasmonghon. Ay. Ya, may sulit na yung bahuganan. Balik tao dito ma. Ang zaman. Ang zaman na tao. Ha? Ano sa Wandi ay. Chip sa studio. Ay. Nakunoy ilang meeting. Tapos si Bintoy. Bahog. Chip sa CBO. Nangita ni Rere. Kay nakuno sila meeting unya sa alas 5 sa. May kay alas 5 pa sa hapon ilang meeting. Ato sa tugdalhan sa pamahaw atong banana mga migs. Init sa tas tubig mga migs. Gawas mo dito nok gawas. Ambe ng heater. Yang day butang yung tubig yang oh. Gihimo mong guna ko sa ice kagabi eh. Igawas na to ang kuan ka. Kaya to papalitan sa dito. Ay may kuan dito sa kuan. Papalitan sa nato na ni Tito sa bahog aw tubig. Si budak gamay. Kani siya mga mix muning bahog datong isa kay gilaktiting pa namo tong isa kay naa pa may kuan. Naa pa may kuan gatutoy. Tama na. Naa pa may gatutoy nga kuan nila. Kay naa pa man siya mga baktin pizza 20 pa na malutas ang bakti ni Kurkur. Na mo nang gilaktiting pa namo kay para naay gatas. Nya ang katong mga dagko naay pulad nagpalit mi og pulad nga isa ka sako kay para bahog datong bagong atong mga gilutas na nara din nako. Katong gipang lutas na moy among bahog dadto. Na atong among kuan alin sa among baboy kay palit man namo wa to namo kuan na tanduga kay para tuwa palit sa baka. Palit gikuan lang to namo sa para palit sa bahog sa baboy. Dadto mi nagkuha sa bahog sa baboy kay napa may baktin pod isa diha unya kani pong mga baktin nga kuan kaning anak kaning mga gagmay pa nga baktin amo na sana siyang gipa kuan ipatilaw-tilaw sa kuan kana ang bahog kay para igo pag-abot sa buwan kusog na sila mga on pwede na siya malutas. Na mo to nga among gikuhaan dadto sa halin pod sa baboy namo. Dayon ang kuan gapangita pa man lagi mi gapanguan pa mi kung asa kinsay na baka nga amo mapalit kay ipalit na mo sa baka kay mayo na lang na siya maoy atong alkansya ang mga baka para pod na pag pang-eskwela sa atong mga bata sa among mga bata pod kay aron kung kuan naay mga kuan nila nga di na to makaya naay ato mabaligya.
Ito nag-init na si Saysay sa tubig para makakapi na po na yung mga bata. Nakita tiwasan ba niya itong kape dani kay ako pa rin itong haturan si Riri sa iyahang balon. Ya. Liberato ra lagi say 120 ra kilo say. Ha? Kagahapon nga 160. Barato ang kilo karon sa Bulinaw oh. Ay, pag nagpalit ra to kay para gamuson na sa nato. Andot na tong naay ginamos kay kanaang pagwa tay sudan gyud. Naay ginamos, daog na. Ya di ana ang balo ni Riri, ako na ning ihatod adto. Asa day mga bata di ay? Ipainom na ilang gatas na. Hoy! Magtubil pa si Raymond. Ipangwa na dahil ng mga linaban na Vincento kay nangauga na siguro na ah. Lah. Kabaw. Ha? Ha? Tja. Shh. Ha? Di, baklar ko di.
koy. Ay na isulod mo. Wata na to sulod niyo. Ay na isulod kay danlog kayo. Lagi dito pa na. Dito pa na ko nila. Nadanlog man. Datur ko lang sa kay di. Danlog kayo ilang danlog kay ang agyanan. Munang sayo kay siya nag anhi dinhi kay layo man ang ilang gihakutan. Hapit na gid maduol na sa mapwa. Dulan ni ila mama. Naalang sila sa surop. Ay, naraman sa surop ang mga kahoy. Partner gid silang sudaan. Aman daw ito. Ang kahoy dia. Ha? Ang kahoy. No. Mahal na si Jungjung. Partner silang sudan gid di ay. Mao pa ka naabot re? Nanam lagi nakot dito. Ito ni si Birana. Amo to kang Jose di ay. Abi ko mag ingkuan na naila kahoy dani mo no. Amo ta say ba ikutan dai. Ano sa dito? Ubos, kabulakan, guging. Na nako. Ana istorya mi nga. Trabaho na ko dito. Nga. Usa to nyo dito. Ba man dai. Ana pa mi dito dugmay na. Sa kalingawan na nimo tong kadaog nimo. Mo kabakaw niya. Hiring ka dito sa dito ha. Napaday ako ton dito sa ubos. Ito yung bundok. Iya gyapon ni Dodoy. Pagpait mi ko dito na yung bundok to. Ha? Iyahay ko na pagpait dito. Kung kumo 4 mil to kuno na kan kurin kaya hapit mo 50 ko noon. Pila? 4 mil. Kurin tapin. Kinsa tagi kahoy. Ang bundok. Ay ay basod. 5 niya kay padugangan yung tinenti sa Kahayahay basod 4 mil niya at 50 kapunuan. Ano magana ya? Mo ka biyahe tra. Biyahe. Ay tugbo man lagi hapit ni Glass Hotels. Dito lang sa Ribo. Okay. Amo dai tug tinguga ang truck gahapon. Mamaya basta o kay naay bayabas. Oh, di ay bayabas oh. Wa tag bayabas. Dagan bayabas diri ah. Hindi apa. Dalhon tani dito kay ang mga bata mga on man to danhi. Hindi na ako maabot. Hay kalimot man tadi ay. Pamana dia ngipon. Kau na. Naikuan dan ni Jungo. Maharo din na Mahora. Nang nag-alarm bitaw wa man ako nakadbati. Kiting. Mga bata mo terus sila. Hindi ka na ko daw. Kumatay ano yung ganyan? Dili. Kumatay niya? Hindi ko mata kabung-kabung. Dia kan lagi balsa. Ay, dito. Kumatahan mo, tayo mo tumata. Tayo balsa na.
Namahaw na sila guys. Now guys. Ay, mama na sila pamahaw. Magsugod na din sila kuan. Hakot. May klase din yun, no? Tado na tamon ta. Ang dalang tawad yung baboy lang labas yung body ini. Tulog kayo. Oh, tulod-tulod ta, tulod-tulod. Pakijat. Biyan na to sa balay. Check out bayabas. Ko. Hmm. Ko. Pikasa ni karon mabahin na ninyo. Kana pampikasa. Di ko walang danaan. Adik, di ka kaon ha? Di ko ka naman yan. Di ka kaon. Nagkaon na mo? Nakauli na migi ka naghatod sa balon ni Riri. O namahaw na punto sila ay kamulo na punto sila pamahaw pagbiya namo layo ra gid kayo ang ilang gihakutan kay hapit na to hapit na to sa Mapua makaabot nya. Ang Mapua na gito siya nga kuan, Mapua na gito siya nga kuan boundary na to siya sa Mapua ug Kabangasan nya. Tuwa lang sila sa sagbutan mo tong danlog kayo ang dalan na. Wa man lagi si Riri nagkuan sa pamahaaw sa kanundaan kay naghapit pa man siya dito sa payag kay namahog pas manok ug nanigway pa sa kanaang baka. Na mao to nga amo na lang siya ako na lang siya gihaturan dito na. Kato day sa mga comment no kung sa mga comment nga nagkuan dito nga halos nga kuan gyud sa comment ni Auntie Mercy ug sa comment ni Manang o nga ngano kuno wala giuban ang bata ni tata unya si Manang giuban o si Mimi na ay nag-sponsor sa kang Mimi nga ipauban siya sa pag-Jollibee kay aron pud lagi nga maka-Jollibee unya ang bata pud ni Angging na si ang nagkuan sa kang Mimi sa kang Bintoy si Ate from California unya sa kang ma'am mga bata ni Budog si Mama dayon apil na pod si Agaw Ruli dadto sa gi-budget ni ma'am para pa Jollibee katong gi-budget ni ma'am nga para pa gipadala ni ma'am nga para pa Jollibee kay naaman lagi na nga basa dito sa naaman lagi nang gi-comment dito nga naaontay magpa Jollibee sa mga bata na mao to nga nagpadala si ma'am gipa Jollibee ni ma'am ang mga bata dadto ra tong Pitsa 31 sa Oktubre o kay Pitsa 1 unta may magkuan kay motong kuan schedule ni Agaw Ruli unya kay agab usab-usab man yung schedule ni Agaw Ruli kay trabaho baya po na siya na moto nga nadugayan gid siya na sa sige na mo kuan nakakuan sa ti California nga mag-Jollibee may motong gipadalhan niya si Mimi og si kana ang Bintoy na hasta pod sa ti Silog gipadad-an pod niya ang bata ni Angging mga bata lang ang ilang gikuan o ang mga bata na mao to nga
Saka sige mikuan agkausab-usab ang plano ni Agaw Ruli na mao to nga dadto pagyud ming isang adlaw nakakuan pag Jollibee. Nya ingani ni maong si Manang akong giuban kay naaman si Mimi ug naaman si Mimi siya makabantay siya sa iyahang bata nya si Iglot pod wala poy alang pubiyaan niya si Iglot didto di mo tong ubanan na lang si Iglot nang mao pod to nga si Angging pod ako pong giuban si Angging kay aron sila mismo makabantay sa ilang mga bata kay naadaghan ang mga bata ang atong mga bata daghan ang agdalahon dito sa Jollibee kay di nato makuano mga bata baya na mga unsa ang mga bata ako'y naguban ako ang naguban sa mga bata ako'y nag-invite sa mga bata nga adto ta didto kinsa kargo kung magkinaunsa o sa inyo nga kuan nga ako may nagdala mao to nga wala na ko giuban kay dili nato matag na ang panahon sa atong paglakaw kay maayo ka na kung bukid ka na atong gipaingnan kay bahala rag magdagandagan sila diya magsaylo-saylo sila asa magpaingon walay sakyanan nya didto syudad biya to no unya ug maunsa ang bata nga wala na uban ang iyang wala diha iyang mama nakabantay mismo datong bata naalagi daghan imo kauban daw binalingahan kang kinsa asa nila kuanon sa ako kay ako'y nag-uban mao na nga wala na lang nako pod uban na kay wala na pod sad koy budget pod mao nga wala na lang nako sila gi kuan nga ubanon pa then napay miingon nga di-off ang comment wala pod dili pod go ag-off sa comment sa kadugay na nako nga nag-vlog ikapila na ni nako nga channel no ikatulo na ni nako nga channel dili ko ag-off sa comment ang YouTube danha ang nag-off labi na kay sa akong intro ang mga bata naa kay sa akong intro dadto naa diha ang mga bata kay mutong nagka bisi-bisi na ang mga bata kay ag-ilis mao to nga gi-off sa YouTube ang comment kusa sa YouTube nga gi-off ang comment dili ako ang nag-off sa comment kay dili po ko kuan nga agpang-off sa comment kay ang mga comment uban na ay mga comment uban nga makaayo og atong gamiton og i-apply nato sa ato ang vlog makaayo ang mga comment mga advice nila pero naa po'y mga comment uban nga makasakit na pod makasakit na pod mas maayo pang malaguman ka no masumbagan ka malaguman ka kay maalim pa kaysa kanang sakit nga pulo nga imong isalibag sa imong isig ka tawo maong ako dili nagid ko ingon nga kung na ako'y kuan bitaw dili nako ag istorya pa sa daghan kay daghan istorya daghan sayop makasakit ka pa sa imong isig ka tawo wala ko dili ko ag-off sa comment kay ganahan pug ko mamasa sa comment labi nag kanang ilang mga advice bitaw og imo pong gamiton i-apply nimo sa imong vlog kinsay naka-benefits ako kung akong i-apply to as a vlog ang ilang mga comment mga advice sa ako di ba daghan pa ako matun-an pero napoy uban mga comment pero wala na kuandan ha kanilang gyud akong gitubag napay mo ingon nga dili ka per sa imong pag-umangkon ayaw pag-ingon nga dili ko per sa kong pag-umangkon kay kanang magpangas sila ni tata sa bukid og naalang ko'y kwarta hatagan ako na yung mga bata sa balon ginagmay ra pero kasing-kasing gamay ra na akong nakuan pero kinasing-kasing akong paghatag wala sila pang gasolina hatagan ako na sila sa kanaang kuan pang gasolina ayaw pag-ingon na nga peer ko sa kong mga pag-umangkon maniriri o pag-umangkon man sa side nako walay akong gipili sa makaanhi sa balay kung naay makaon makakaon og naalang og naalang pero wala sa diha nga ta kay batag pa kana bisag wala kung unsa ray na makontento ta na parihada na ni kuan magyong kangapir na ako'y kana ang pinili sa kong pag-umangkon sa una sa si Alchil dinhi sa nag-eskwela sila kahit magkuan ko sa balon sa mga bata hinukaran ko to apil si Alchil kung maghatag ko pang balon hatagan ako si Alchil dili kay ingon nga ako ra mga bata kung unsay basta naalang ako dili ko agdalo sa akong mga pag-umangkon kung unsay makaon diha kaon ta kay gipalit ka na ipakaon
Oo, napay moingon nga nagdala ko dito sa ako na lang ning lubos-luboson tanan kay isa ra ta magkuan ani sobra naman pod na napot to niingon nga nagdala ko sa paan dito sa bukid unya ang mga bata kuno ni budog nabusog kay gipa-snack wala man lang kuno nako gihagad ang mga bata si mga si Queenie og si NG ako tong gihagad sila gipakaon pero wala na lang na video dili man pod sa tanan ingon nga kuan na lang tanan i-video nako tanan o pati ang paghat kuan nako sa kong mga pag-umang kuno o pariha kung mapadala ko dito sa akong igsuon o parihan na nang apadala ko sa alawan sa akong igsuon katong among half sister nga naa sa Taguluan agingon pa ba ko nga guys nagpadala kinahanglan pa ginako ingon nga guys nagpadala ko sa kanang kuan dito sa pangalawan dito sa akong igsuon sa akong half sister kinahanglan pa gyud na nako aron mabalo lugar aron mabalo ka mo o kinahanglan pa lugar nako na i-vlog ang ako makuan mga ginagmay ra pero gikan gid sa kasing-kasing na papadala ko nila ni Ondoy magpadala ko dito ni Jinjin kay kana ang kabalo sa ta usahay kabalo sa ko usahay nga kagipit kalisod-lisod pod sila dadto ako pa lugar ikuan nga muni guys ako ning gisend dito nila kato kong igsuon nga laki magpakuan ko dadto ako pa gid na ikuan sa inyo dadto lang kay parehatong ko karon dani nagpadala po ko dito ako pag ito i-vlog lugar kaya muni nagpadala ko dito sila ni tatawan ako nagkuan sa ila kay nakabalo ko nagsweldo man pod sila si manang pod nagsweldo sa bukid pod ila ni mama wa ko pag sweldo nakuan ako nagdala dito bugas kay isda kay nakasweldo man pod sila dadto mutong diri ra ko nagkuan sa akong napalit dinhi na lang nako gi kuan sa ila ni Angging ila ni mama kay kana ang wa man po sila aron makatilaw po sila sa kong sweldo makatilaw po sila unsay kuan sa sweldo sa YouTube ayaw mo pag ingon nga kana ang per na ay pinili ang akong pagkuan sa akong mga pagmangkon wala kato kong isuon dito sa Mantika pag muulit din mayon palugar ko nga guys ako maghatag lang sa pamasahe ingana ko palugar aron makabalo mo mayon palugar ko nga muni guys, ako ni hatag pamasahe. Ako ni maghatag ko danin niyang pamasahe. Ako pang i-vlog. Mao nang usa sa hinungdan nga nung wala na sila na uban, wala na ko to sila giuban. Kay siyempre ikaw ang mag-uban sa bata, no? Ikaw ang mag-uban sa bata, siyempre kargo ni mo na sila. Ikaw ang nangimbahit sa bata, kargo ni mo na sila. Munang gihuna-huna po nako kung unsay kuan. Kay dili na to matag-an atong lakaw, dili na to matag na atong lakaw. Gusto pa manggani sa mga bata nga kana ang si Koreana o si Saysay, si Bintoy makipag-adto pa dito sa Gaisano lagi na ingko ayaw na di na ta lakaw na ta dito mutong paggawas na mo dito nagpicture mi dadtong kuan buyog lagi nagpicture mi dadto human na mo picture sulod diretso dito sa sakyanan bako pa si Bintoy ang kakuan kay hawiri ng bata Bintoy kay ug dili to makuanan simba ko og mga unsa na diha bisan tuod og kana ang kuano wa koy grado nya mag-ingon pa mo napay mo ingon nga bugo wa man sad ko ingon sa kong vlog nga wa man sad ko ingon sa kong vlog nga bright ko kay nagya poy ga comment nga bugo ged walay grado wa man sad ko ingon sa kong vlog nga bright ko no wa sad ko ingon sa kong vlog nga nakahuman kog eskwela no na ingana lagi bugo walay grado pero naapog koy utok gamay bisag ingon lang kada ko sa bulinaw nga kabalo pod mo huna-huna kung unsay kuanan sa kuan kabalo pod mo huna-huna mo ayaw pag ingon nga ingana kay huna-huna nako daan kung ubano nako sila mga bata kana kabisag si napay mo ingon bisag si Inji lang dala ko no ikaw kuno magdalag bata be adto kag syudad lalim ba pila na ka bata imong dalahon nagtuo lugar ka sila ni Ate Mayamiya kato si Ate Mayamiya iyaha tong gasto nila ni iba dili kay ako ang nagkuan dadto nakisabay ra pud to sila nga dali-dali ra pud to ilang nga pagka kuan
wa to ingon nga nagplano to sila nga mag-uban. Kay pag abot ni Rolly dito, humantong naghatod nagkarga sa kahoy ng Timirsi. Pag abot na mo dito to ana si Agaw Rolly nga ingon lagi nga adto na tagaw kay naapoy iyang kuan dito nga adtuon sa Balingasag din ibalik ra pud niya maong balikan ra dayon mi niya motong pagabot na mo dito sa bukid ingon siya Timaya Mia nga lin agadto mo dito sa agadto mo sa kuan Jollibee karon ing kuuti kay moray bakante ni Agaw Rolly ingon sila uban ko panguban mo pero ilaha tong gasto kung unsa to ilang mga gipangkaon si Ate Maya Mia dadto nagkuan sa ilan ni Iba sa ilan ni kuan si Ate Maya Mia dadto dili kay ako to gasto to sa kuan dili ilaha to kaugalingon na napay niingon nga invite kuno namo si Agaw Rolly nga wala gani kuno pakana goy tan-awa sad ang video tiwasa paglantaw ay pag-comment kay mag-comment ra man kauna unya wa nimo lantawa ang video kung unsay sulod ug unsay imong makita dadto sa video kasi Agaw Rolly naa say pag adto dito na say kana ang iyang kauban man siguro nga ni adto dito kay naay tuyo dito sa Balingasag o nya magpabalik ra dayon sa iya motong iya raming gidrap dito pagkahuman gihatod to niya iyang kauban kung asa to niya gihatod gibalikan mi niya dito na mumalag ito nga abi kog madugay pa siya motong gitik-outan na lang nako siya na pagkuan dadto nga gipakanaog pan siya lagi pagkaon sa Agaw moto ni kaon siya dito sa sulod wala nimo nakita sa video nga ni kaon si Agaw Rolly maong grabe man gid ninyong kasakit nga ingana okay ra pod mi dinhi wala pod mingon nga nagka kuan mi kay grabe man gid nimo nga kuan kung maka-comment ka napay imong pa lapsis diha wani mo huna ikaw kuno magdalag bata abi kung sayon ba dalha kuno ng bata sayon ba dala kag bata daghang kayo mao sa mga bata sa kuan wala lagi ingon nga kuan kay naa man pud si mama naa si saysay makahawid sa uban naang uban pa dili mahawiran ug unsay makuan unsay mga unsa to sila kinsay basulon ikaw nga nag-comment o ako mao ay pag kuan kung kay makuan diha din maglantaw po gani mag video lantawa una ay pag comment kay aron makabalo ka moingon nga gi-invite kuno si Agaw Rolly nya wala pa kana pagkaon be to tanawa sang video kay aron kuan maong peace sa atong tanan mga madam ug advance Merry Christmas sa inyo diha sa atong tanan yung tata nga nalipay pod ang mga bata no nga nakasulod adtong kuan nakasulod sa Jollibee daghan kayong salamat sa nag-sponsor sa pagpa-Jollibee sa mga bata o kanimo pod ma'am Ate from California Ate Giselo daghan kayong salamat sa pagpa-Jollibee ninyo sa mga bata ang naaman pud koy na dawat nga blessings gikan ni Ate Yen mao nalibre pod nako si Manang kay nagpatambal kini si Ate Yen nagpatambal ni siya unya pagkahuman gyud tapos gidadto sa iyang nobina mga pila ka kuan dadto mga susunod adlaw nag-message din siya muto iya kong gi kuanan pero wa man sad ko magkuan nga naay magpakuan magpasuhol ko wala iyaha jud tong kabubuton ni Ate Yen nga iyaha kong tagaan pahalipay ya dong gifts ako nga naulian pod siya maong salamat po kayo Ate Yen ug sa tanan-tanan nga mga kanaang nag-share ng blessing sa amo nag-sponsor sa amo daghan kayong salamat sa inyong tanan ug peace sa inyong mga madam no sa inyong mga comment nga mga kuan karon ra jud ko nagtubag sa inyong comment kay murag kuan na jud kayo ba dili man jud ko tigtubag sa comment ngay ngana kay kuan pero murag nasubraan ra man gid dinhi ko agka kuan ba sag ingon nga kuan ka magkuan sa imong pag-umangkon pariha akong pagkuan sa mga pag-umangkon maniriri side maniriri o sa side nako walay akong gipili kay pariha ko na sila pag-umangkon peace sa inyo mga madam ug advance Merry Christmas daghang salamat